aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayak sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yawang pulong ko, karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalistanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamu nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan
aron makapahimo ka natong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon amahan kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Amo ikaw nga gipasalamatan nga hangtod niining mga takna gawas nun pa sa pagsabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Tuguti o Dios nga kini nga programa imong panalanginan nga magadala kini daghang mga kalag diha sa imong tiilan nga magapangalagad kanimo. Busa ang tanan nga mga nagapaminaw pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo. Sila unta Ginoo hatagan nimog katalinuhan sa paghangop ug pagsabot sa imong pulong ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami maghahatag sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinaka-main portion sa atong nga programa ato usa ning ibanan taon na ani og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong udto Kuya John. Pwede ba kuya nga human sa inyong broadcast sa radyo karong gabi maka-atin ka og panihapon sa balay kay dunay salo-salo nga gamay kay birthday sa among kamanghuran. Salamat kuya, si Angie. Oy day, sorry gyud kay day. Nalipay magyud unta ko nga inyong nahuna-hunaan pag-invite sa panihapon tungod kay birthday sa imong igsuon. Pero unsaon man gyud naka-schedule na ako gihapon ang speaker karon sa last vigil no sa kamatayon sa iyaan ni Brother Arnold Rosalihos. So salamat gid kayo sa imbitasyon, but I'm sorry good nga dili ko makakuan tungod kay naa na ko'y nakumit na daan nga kanang schedule. So sorry, pero salamat lang salamat lang. Okay, yapatay basahon. Sir, maayong hapon. Layo pa ang inyong oras sa programa pero nagkaduol na ang expiration sa akong load. Dosa mo text lang ko daan o unya akong pasalamatan sad ang akong mga barkada sir nga ning sanong rabaya gyud pod sila akong giingnan nga magbarkada usa ta sa pulong sa Ginoo, maminaw ta kada gabi kay aron pod nga doon na tayo mahibawan, dili lang kay ang mga bisyos kalibutan. Nito umapod in town sila sir, permi na gyud nga maminaw hapit na magduha ka bulan. Salamat sa pagbasa sir, si Tuto dahil ni. Okay, salamat brother Tuto, no? Mo na inindot na. Mo bitaw nga kami dire sa kinasing-kasing naghangyo mi sa ato nga mga viewers nga ilang i-share nga atong programa ngadto sa ilang mga friends sa tuyo nga ang pulong sa Ginoo maabot gyud ngadto sa kadaghanan kay aron nga masayod sila, makapamalandong sila kung giunsa sila sa Ginoo pagpaabot paghulat nga muduol mo alagad niya unya wa man sila'y mahuna-una ug mapamalandong kung walay mga butang nga ilang madungog ug mabati gikan sa pulong sa Dios. So salamat ba Tuto sa imo gyud nga gihimo nga nangimbitar ka sa imong mga kabarkada. Sakto na magbarkada tas pulong sa Ginoo. Unya kamo dihang mga batan-on, babae man o lalaki,
dili man na dautan ang pagpakigbarkada basta ang tinguha og tumong okay lang. Pero kinahanglan pud nga kanang tawo nga inyong ibarkada, lalaki man o babae, inyo gyud kilatison. Kung doon na banang tawhana ay ikatabang, ikahatag sa imong kinabuhi nga mausab ug mabag-o ka. Kay kung nakigsuod lang ka, nakigbarkada unya, makahatag hinuon na og dugang nimo nga pagbuhat og di maayo, ayaw na lang na himua. Ha? Nga naman, tungod kay sa may kapuslanan, makigsuod ka, makigbarkada ka. Unya, ang inyong madali inom, inyong madali sugal, inyong madali mga bisyo. Pero magngita mong tao nga inyong ikasuod ug inyong ikabarkada, kana agyong natanaw ninyo nga matabangan mo, nga dunay mga maayong mga butang nga inyong makatunan, na ay mga maayong butang nga ikahatag sa inyo, sa pinaka nindot gyud labi na gyud dinha sa Ginoo, no? Salamat kayo. Unya niya patay basahon. Sir, sige mig paminaw ninyo mga pangutana ni. So okay lang na pamtagi ina naman tagi tiksa, no? Okay ra mo kuan ra kana na ang ato rani nga mo text ra mi kung tubago na ha ang inyo nga pangutana. Ang hinungdan magod ngano nga medyo maantala ang pangutana pagtubag, unang-una gamay ra ta og oras. Pangalawa, usara gyud ka pangutana ang atong tubagon sa matag panahon sa atong pagdiscuss, tungod kay gusto nato nga mapahiluna gyud ang pulong sa Ginoo diha sa inyong mga igdulungog. Ug unya kanang inyong nadungog ug nabatian, dili pud unta ninyo na sayangon. Hatagi og pagpamalandong, hatagi og bili, ug unya humaniana tagai kuno og desisyon kung asa ka mo lugar. Moalagad ba ka sa Dios o dili? Magbag-o ka ba sa imong kinabuhi o dili? Asa man na nimo mahimo kung wa kay nadungog og nabati? Busa kinahanglan gyud nga naa tay madungog og mabati. So salamat kaayo, no? Nya ni apatay basahon, last text na lang ni nga akong basahon, no? Sir, nakabisita na gyud ko sa inyo nga simbahan, nakapanimba na gyud ko, na bag-uhan lang gyud ko, sir, kay bisag usa ka buok na lang unta santos sa larawan wa gyud ko'y nakita, pero lagi kay gidili man na sa atong God mo na hinungdang wa ko kakita didto sa inyong simbahan og santos, pero sa amua, sir, daghan kayo. Naala, sige, salamat lang, no? Unya kini nga nakapanimba na ka, tinuod na daghan na diha sa inyo, kay wa man na tagai god og importansya dili ang nasulat sa Biblia nga di ka magbuhat og nga larawan og linilok. Mabungol na lang ang maminaw, pero wa gihapoy pagsanong tungod lagi kay gitagaan ra man ta og kanang gitag predestines, libre sa atong destinasyon. Kung asa ka nga dalan mo subay sa pagsupak o sa pagtuman, sa pagbalik ino, duha ra pud gihapon, kapundok, karniro og kanding, but pasabot matarong og dautan. Busa maning kamot ang mo lugar ta sa atong kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo alang sa ikahimaya og ikahimot sa Dios. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, bas maiusa siguro Brother Libby nga malili nimo diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers nagasukad nga mga nasura sa kalibutan. Brother Libby. Okay, daghang salamat. Daghang salamat, Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, no, kutob sa naminaw karon sa ato nga programa, kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast. Kamong tanan mahigala kinasing-kasing namo nga gina-welcome karong gabi na, o kinasing-kasing po namo nga gini-welcome ang inyong mga participation sa atong programa karong gabi na. Okay, pwede na mo makapadangat higalag maminsahe, text mo nga rin namo ni Brother John
pili lang mo sa mong number or pwede ari mo message sigala sa ato nga live, no, atong Facebook live aron atong mabasa diri ang inyong mga importante kaayo nga mga mensahe. Anya palihog lang pod sa gihapon atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang pulong sa Ginoo para sab sila makapamati anya makapamalandong sila may tungod sa pulong sa Ginoo. Okay, ato ni basahon ni si Brother Edward Genereyes. Mayong gabi ninyo dira Kuya Libby o Kuya John og sa tanan nga naminaw. God bless all. Okay, salamat, no. Maayong gabi sa biya, Brother Jenner. Maayong gabi inyo dihan tanan dong. Og kinsa nang imo mga kauban diha. Salamat sa pagview. Okay, niapod si James Laluces. Ang iya po misay, amen. Anya niapod si Agripino Dakal, ang apo ni Brother Agri. Murag iya na ang kuan gud account ni Brother Agri, pero ang mag-chat diha murag iya ning apo si Shina. Dai Shina, ikaw ba na dai mag-kuan diri? So thank you ha. Okay, ni ang mensahe. Good evening, Brother John o Brother Libby, watching from Daha. Si Brother Agri na ni. Niya sad si Brother Ronilo Itang, maayong gabi inausab kaninyo, Brother Kuya Libby og sa tanan nga mga kaigsuonan nga nagapaminaw nining programa. God bless. So God bless also Brother Ronilo. Niya sad si Brother Joseph Kimno, maayong gabi usab diha kaninyo sir og sa tanan nga naminaw og sa gaview karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Niapod sila si Sister Merlin Derder. I'm watching. Salamat Sister, no, sa inyong pagtanaw o pagpakiguban karon sa ato nga tulamanon. Niapod si Ina Shen Amistoso. Ang iyang mensahe, maayong gabi usab kaninyong tanan, kuya. Naminaw kami sa akong lolo Pipi Amistoso og Lula Soling Amistoso sa Kabalawan, Sugod, Cebu. Thanks sa imong pagbasa. God bless. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw diha sa Kabalawan. Sa ayudang naay daghan po diha nga naminaw sa programa. Ubay-ubay na sa dinha gyud ang mga kabig sa pagpangalaga sa Ginoo pinaagi sa programa kay ato magini silang personal na ibalag diha sa Sugod Church. May panahon nga gi-invite nila og speaker tungod kay dunay mo balik na ngadto sa Amerika. Muna nga na speaker ta diha unya ay ihaw lang gid din taon og duol pud sa ato unya presentar nga listener sila sa radyo unya halos dili sa di na ko mapugngan Brother Libby og unsa gid ang gugma sa Ginoo ba nga dinhi sa atong programa makita nato nga halos ang tanang simbahan nakakontribute ang atong programa og mga membro sa simbahan. Nga halos na agyod no kanani ang kuan naagay mag simba ngani kining uban labi na ni Brother Mario Alquizar, si uban pa dinha nahimamata ko si Brother kanang Wilfred Cañete. Kuan man ni sila mga diha sa Carmen Church, mga konbertido ni sila sa ato nga programa. So ang ubay-ubay yun nga kuan ang Negros no sa Liti may naama po diha sa Dolores katong mga sa to Disor no family ubay ni sa Liti. Diha bandas Liti, Negros Occidental unya sa Oriental may naa sa gihapon. Unya ang nakanindot gid kay maura ba og ang kuan ang Ginoo murabag nagtaktak og pukot gisgutas Biblia nakakuha og kalain-laing isda kay dunay gikan sa Mormons, gikan sa Iglesia ni Cristo, gikan sa Katoliko, Born Again, Baptist, unya mas gikas Miracle Crusade na sama atong diri sa kuan di palang dugay na bautismuhan diha sa inyong barangay. So salamat nga natuman gyud ang pulong sa Dios nga buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab. Kung buksan ng gyud ang huna-huna og kasing-kasing sa tao,
madutlan gid sila sa pulong sa Ginoo. So salamat kayo sa tanang nag-views, tanang naminaw sa tanan nga nagdasig nato ning programa ha. Unya salamat pod karon sa usa sa atong mga viewers taga Daha diot nga kumusta nila ni Brother Inting Mahait sa Termaville no ni Kakang diha kumusta niyo diha kamong tanan diha sa Daha diot kumusta diha diot ug Daha dako og sa taga Linaw Church no sa mga kalusor mga kanana ang kuan diha mga kaigsuonan nato da mga lumapak family tanan na lang gyud salamat sa inyo ha. Okay, Brother Libby, may naapay basahon nun diya. Okay, diyon salamat Brother John. So ato ning tan-awon mga higala ang mga kahigalaan nato nga nag-like o nag-heart. Ato nakita si Brother Edward Genereyes, Agripino Dakal, anya ni asad si Brother Ronilo Itang, Saudi Arabia, Brandilo, may gabi Ronilo, may gabi ini mo gina sa Saudi, uban sa imong nahimong kauban diha ug naa magani. ni asad si Gina Siricon Diheto. Oy ma'am, may gabi diha ma'am, salamat sa pagbiyo. Ni ato po nakita James Dalusis, anya ni asad si Sir Jerome Patagnan, si JP Advent. So may gabi din mo diha sir, uban sa imong family. Salamat sa imong pagbiyo. Makabiyogan ni kadiri sir. Ambot ang Ginoo nahibawog nakakita sa tong kasing-kasing para sa ako maamis ko kay bawog gikog unsa ka kabisi ha mao na nga salamat sa time nga imong gihatag sir gikalipay gihapon na si Ginoo naghatag kag time kay pulong man is Ginoo ang atong hisgutan niya salamat nimo og sa imong pamilya. Okay, atong i-continue ni apod si Tris Jamin Jaime o niya si Jivni Jerez Malati. Ato po nakita si Limar Monterde. Okay, ni asad si Brother John Michael Cinco. Ato ni kauban dinhi. O niya si Orange Pelayo. Ni apod si Sara Katampatan Melideth Branzuela Fuentes. Ato po nakita si John Magdadaro, Milmar Iscalikas, Yasad si Belinda Lohira Tirana, si Brother Dick Biralio Perpetua. Mayong gabi ni Brother Dick. O niya po si Sister Teresa C. Cordoba, Sister Trising or Marie Trising. Sa kuani about Bantayan Island. Niya po si Dailen Tonuning Abrese. Sa kuani sa di ganini si kuan ko sa diining lugar ni Tonuning ato maning na kuan ato miaging gabi ipod. Niya po si Siring Hidokyo. Mo ni born again since 1971 nabautismuhan ni 2022 na. Salamat Ate Siring na nakaanha magigo sa ilaha sa Kanlimaw gyud usa ka beses kay ila tang invite kay dunay barangay official nga gusto gid makikita sa ato kay atong listener unya nalipay ko nga bagdi palang dugay nabatian ako kining barangay official nabautismuhan na pod Brother Libe. So Ate Siring, salamat ha. Kumusta diha? Nya di ko kalimot na sa imuhang pag-abi-abi sa ako diha pag-anha. Nya salamat sa imuhang padala sa ako pag-uli ha. Tagaan taong kunyag nagun pagkanindot uban patong iyang na padala niya kana gi-precious ko gina sa akong dughan nga ingon ni ana nga mga punto. So salamat kaayo Ate Siring. Okay, ni asad si John Lloyd Punay. Okay, muna ato nakita sa screen. Anya karon taon John Lloyd. John Lloyd. Karon ra ko kakuandong, karon ra ko kapansin nga nag-view ka diri sa atong programa kasagaran si Hanilin man usahay stiting. So thank you sa pag-view. Okay, ni asad ato nakita dinhi nga ni asad tong cellphone. Amigo ni Brother John mupatay og mga tao og tanang mga sagbot sa atong katilingban kuyaw na sab kaayo atong palibot. Naputol na ito mo basa tuga dito
Brad Libby, wala na si Presidente Duterte nang gawas sa sabang tanang mupatay og mga tao og tanang mga sagbot sa atong katilingban. Kuyaw na sab kayo atong palibot, Brad. Amigo ni Brother John. Oh, pero una mamuan na nagkasuod. So salamat kayo brother sa imong kuan bisan sa imong estado pero nahimo sad ka nga usa sa ato gyud nga listener dinhi sa atong programa. Listener ni kay Avid listener, siya. minaw mo gyud mo na nga ang imuhang mga text dire amo gina nga girespeto, ginabasa namo na ang imuhang mga text. So salamat kayo sa imong pagpaminaw. Okay, niasad si Ma'am Gay Charissa Lopez. Maninay magabi diha. Good evening everyone. God be with you, Brad John o Brother Levy. Thanks. Okay, thank you kay Ma'am, no? So, sa pagpadayon sunahan, ato lang isalot-salot karon taon-taon ang mga mensaheng mudangat dinhi. Atangin niyo higala ang pangutana nga basahon kung naamoy mga ikatubag. So, text mo nga rin mo ni Brother John or ari mo paagi sa inyong mensahe sa atong Facebook Live para nga ato ding mabasa ang inyong mga participation. Kay indulhensya po na Diyos Ginoo nga nakatabang mo og pagpasabot sa atong makaigalaan nga nagpadangat dinig pangutana. Okay, salamat og akong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Unya ato ning kuano ning pangutana tagaan og pansin. So brother, hinaot nga naa kakaron unya sigon sa imong gisaad nga paninguhaon nimo nga manaa ang imong ugangan, hope nga naa gyud ron, naminaw mo diha. Okay, good eves. Sa kadugayon na sa ako sige og pamati sa inyo, daghan kog nasabtan og nahibaluan. Apan sa ako pagtan-aw, mas paborable mo sa Biblia kaysa kang Kristo. Kay inyo kadalian Biblia dayon nga unta Christian man kita, si Kristo gayud unta, kay siya man ang atong manunubos. Daw nabali na noon ang inyo manunubos, daw ang Biblia na, di na si Kristo. Maluwas kaha mo ana. Okay, daghang kayong salamat Brad. Aning imong text akong balikan ni og basa, no, niya kini dilit na gini diri ha, inig human ginatugtubag sa inyong pangutana, dilit na largo niya kay di na mapunta ka receive hinuon og mga kuwag mapuno na gyud, so ato nang i-delete niya. Okay, ako ning basahon. Good eves. Sa kadugayon na sa ako sige og pamati sa inyo, daghan kog nasabtan og nahibaluan. Apan sa ako pagtan-aw, mas paborable mo sa Biblia kay kang Kristo. Kay Biblia kay inyo kadalian Biblia dayon nga unta si Christian man kita, si Kristo gayud unta, kay siya man ang atong manunubos. Daw nabali na noon ang inyo manunubos, daw ang Biblia na, di na si Kristo. Maluwas kaha mo ana. Yes, maluwas, why not? Unya maluwas, uy, nganong dili good, pero dili pud na gid tinuod ng imong pag-analisar nga ang among manluluwas ang Biblia na si Kristo gihapon. Pero amo ni nga gihatag sa inyo og pasidaan ni adto pa sa makadaghan ng higayon nga kini nga programa based on the Bible ni. Wala sad mi diri i-discuss nga dili gikan diha sa inyo. Mao bitaw na nga kanunay gyud mi nga naghangyo sa inyo nga magpadala mo diri og pangutana, kay ug way pangutana unsa may among i-discuss. Kay kini nga programa lahi man sa uban nga mga religious program. Mao na nga kini ang kinigod kanang imong giingon diri nga ang kadalian na mo Biblia dayon. Yes, nganuman kay amo na nga giingon na nga kini nga programa based on the Bible ni. Kini nga programa. Ug unya ang matud pa daw matud pa sa imong pag-analisar nga daw ang among manunubos ang Biblia na, di na si Kristo.
Sayop ka diha, si Kristo gyud ang atong manunubos, siya gyud ang atong manluluwas. Kay gihisgutan sumala sa buhat 4:12, kay wala nay lain pangangalan ubo silong sa landong sa langit nga pinaagi niini mga luwas kita. Busa ang tao maluwas pinaagi sa kang Kristo, dili pinaagi siyang relihiyon, ug maunay hinungdan nga kita musunod diha kang Kristo, kay wa man tay lain nga kapaingnan aron ta maluwas kundi si Kristo man lamang. Mobito na nga nag-ingon si Kristo sa Juan 14:6, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Pinaagi kang Kristo, ang tao maluwas. Well, nga naman nga ato ang madali diri Biblia tungod kay kini nga programa ang nag-base ni sa Biblia, based on the Bible. Ug kining Biblia ato ning giila o gituhuan nga kini pulong sa Dios. Ug unya pamatii ra gud kanang imo diri maluwas ka mo ana. Yes, maluwas nganuman kay ang Biblia pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios nagtudlo man na sa angay natong buhaton aron ta maluwas. Kung atong basahon ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 21 ug 22, ang gisulti ingon niini, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Sa ato nga kinabuhi higala, wa tay lain gyud nga himuon nga atong lugdan ang atong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Ug walay lain nga makapahimong hugaw o makapabulingon nato atubangan sa Ginoo kung padayon gitang nagsupak sa iyang mga pulong. Akong balikan ha, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Nakuha niyo punto? Ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pangutana mo, maluwas ka mo na? Yes, why not? Kay pulong na sa Diyos, ipadawat ang pulong sa Diyos nga arang makaluwas sa atong mga kalag. Ang sa 22 nagingon, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay igo ra kamong magpaminaw niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Sa imong gisulti dire sa first portion sa imong kuan gitext dire nga sa kidugayon sa imong pagpaminaw sa atong programa, daghan kag nahibaluan, daghan kag nasabtan. So I'm proud nga pinaagi sa ato nga programa nga imong ginapamatian, duna kay daghang nahibaluan, duna kay daghang nasabtan. But remember, ang giingon sa atong gihisgutan nga bersikulo 1:22 sa Santiago, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Tanawa, mo na gisulti, ingon ni ana nga ipatuman gyud dili kay igo ra gid tang mamati, igo ra tang maminaw. Karon niya nangimong giingon maluwas ka mo ana. Maluwas oy. Nganuman, kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:15 ngadto 17, brother, og naminaw mo gyud karon kay nagkasabot naman ta ganina sa atong text nga pamatian gid nimo. Ang kaduhang Timoteo 3:15 ngadto 17 nag-ingon, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Ano? Mao na ang gipasabot. Ug sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Asa ang kaluwasan? Pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Ang kasulatan giingon makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. Busa kung nagkinahanglan ka og kaluwasan, kini nga programa magadasig sa inyo sa pagsusi sa balaan nga kasulatan kay matud pa makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus.
Mabitaw na nga kami nagdasig nga kung doon na din na sa inyo'y gusto nga makapanag-iya og Biblia. Kung palito ni mo na yung Biblia, ang hardbound karon kulang-kulang 700. Pero kung doon ay gusto sa inyo dahil manag-iyag Biblia, so text lang mo dire. Kay amo mong padadaan og Biblia. Mangita mi og makasponsor ang sa pagpa-LBC o GNT. Unya mapadala na kay ang atong pagpalit og Biblia bulyo man na doon na pud tay kanana ang kuan mga listener pud nga ning kuan pud sila gamit sa ilang bulsa pagpalit og Biblia busa didto gini sa PBS sa Philippine Bible Society nato gina-order ang Biblia kay makalis magudta og gamay na ipadala ra pud na nila diri sa atuan. Niya patay nahabilin nga Biblia gi-challenge na pud gani ko sa uban nga kanang gusto na pud nga mo donate og Biblia dis atong programa. So kamo diyan gusto og Biblia la. Chat mo diri, text mo diri kay sa di pa mo sira gamay na malagyang panahon unya adi pa mo kabasa og Biblia kay pangkuhaon man ni ang Biblia. Remember, ang imong gingon maluwas ka mo na, yes, why not nga dili may maluwas nga nagsulti og sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Mo ni ang gihisgutan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang nagkaron ang kasulatan magtudlo man sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Aber unsa man kunong bahina nga matudloan tas kasulatan tan-awa ra God sa ikaduhang Timoteo 3:16 gisulti ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Ang nagmugna de aning kasulatan ang Biblia ang Dios unya tibuok pero dunay uban ron nga dili na gyud sila sa daan kay ari na lang sa bag-o. Ang plano o gustos Ginoo tibuok pero ang ila pikas. Mo nang giingon sa Isaiah 55:8, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Ang inyong hunahuna dili mao ang akong hunahuna ni ang inyong madalan akong madalan. Tanawa, ang hunahunas Ginoo gimugna niya ning kasulatan tibuok kasulatan pero ang tao tunga ra malahi man gyud hunahuna sa Dios ug sa tao, di ba? Ang ato lang pamalandungon mao kung kang kinsang hunahuna ang angay nga atong sundon. Ang hunahuna ba nato? Ang hunahuna bastaw nga magtudlo kanunay des inyong simbahan? O ang hunahuna ba sa Dios? Atong balikan ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Kung imong basahon ang The Living Bible, nag-ingon, the whole Bible, tibuok Biblia, dili kay bag-o lang. Kay dili naman na tibuok. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios mo'y nagtuga, dili tao, nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gusto sa Dios nga ang tao matudluan. Ang tao lay dili magpatudlo. Mauna nga maglikay-likay na og imong hangyoon nga magtuon tas Biblia. Munang hangtod karon daghan ang inosente sa pulong sa Ginoo dinis Biblia tungod kay di magpatudlo. Gitugas Ginoo nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Muna'y tumong og katuyuan sa Ginoo ngano gimugna ang Biblia alang sa pagpanulid kay gustos Ginoong tuliron tas atong kabaliko pero di kita magpatulid. Unya nagingon alang sa pagpamadlong kay gustos Ginoong badlongon ta. Di man ta pabadlong, hindi ta magsusi sa kasulatan. Alang sa pagpanulid, di ta gustong matanos ta, gusto kitag baliko. Ang ikaw paningon, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Tanaw matutuon gid unta tas Ginoo diha sa pagkamatarong pinasikad sa balaang kasulatan pero ang tao mopalayo hinuon sa balaang kasulatan. Mo bitaw na nga ang uban pagngon di gustong maminaw katul kayo ang pulong sa Dios nga pamatian nila kay gusto gyud sa yawa nga ang tao maulipon niya kanunay busa gusto yawa nga ipalayo sa ato ang Biblia ang pulong sa Ginoo kay magtudlo nis kaluwasan magmatuto dias pagkamatarong. Unya ang gihisgutan pagyud sa 17 nagingon aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton.
Muna'y tumong og katuyuan sa Ginoo nga unta kita mahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Pero sa laing bahin sab, si Kristo dunay gisgutan sa Mateo 22:29, matud pa ni Kristo, nangasayop kamo, kay wa kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mauna nga dunay mga tao nga nangasayop sila kay ang Biblia ila man lang hatagan sa ilang kinaugalingon nga konklusyon, ilang kaugalingon nga pagpanabot, og tungod niini nagahatod kanila ngadto sa pagkasayop. Unta ang atong himuon nga kung unsay nahisulat diha, dili nato ba hatagan sa atong kaugalingong pagsabot, kaugalingong konklusyon nga ang ato na hinuong pagsabot mo'y atong ikaadtos tao, dili na ang gipasabot sa pulong sa Dios. Munang daghan ron mo bitaw nagsulti si Kristo, ang buta gaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Kaya nga naman, leader tuod, pastor tuod, ministro tuod, pero unsa na, butas kamaturan ang mga membro butapod sa adlaw sa katapusan, pareho ra gini sila malaglag. Ang gisgutan, kay matod pa maluwas mo na, inyong madali ang Biblia, yes, maluwas nga no dili. Ang Juan 5:39 ng sulti, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Remember, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Unsa gisusi? Kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo og kinabuhing dayon. Tanaw ha, kinabuhi nga walay katapusan ang kapalit sa pagsusi sa balaang kasulatan. Busa tinguha higala ang pagsusi sa kasulatan ha. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod may tungod kanako. Unsa ning kasulatan? Nagpamatuod may tungod kang Kristo. Ang imong giingon, brother, nga unta kay Christian mata si Kristo na, dili kay Biblia. Nabali naman hinon, wa gyud mabali, nagsubay rami og unsay proper gyud nga gilantad sa Ginoo nga angay sundon sa tao. Ingon si Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Busa higala sa tanang naminaw karon, paningkamuti ang pagsusi sa kasulatan kay ang kapalit niini imong maangkon ang kaluwasan, magiyahan ka sa pagkinabuhi nga matarong at tubangan sa Dios o sa pagbalik ni Kristo maandam ikaw. Mabuhay kahigala sa imong nabatian karon nga pulong sa Dios. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, dugang pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ya, salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Sa dili pa ko mohatag og dugang tubag ato sa ning lilion ang screen mga higala ni ay mga nahidugang nga nagpadalag mensahe. Okay, ato nakita dinhi si Pari Raul, Brother Raul Sipada. Oh, pre, maayong gabi inyo diha sa Katmundaan, pre. Salamat sa pag-view ninyo diha. Okay, ang mensahe, maayong gabi ninyo mga pari. Tagaan mo kanunay sa mayong panglawas. Amen. Ogma dili ko paminaw kapaminaw kay adto ko sa Bohol. Oh. Manglubong sa akong igagaw Bernis pakoole. Okay. Mayong pagbiyahe pare. Panyanya pod si Agripino Dakal, salamat sa pagbasa. Salamat po, Brother salamat Agripino. yun diha, Brother Agri. Kumusta ba na nga Sir Sipin og ni Sheena? Okay, ato ning tanawon ni ay uban nga nagalantaw dinhi. Okay ni si Ninami Masong Pobadura. Kanya sad si Amelia Bisabilia. Ato po nakita dinhi unya okay, ato pa ning lilion ning uban nga mga bag-ong misulod. Ni asad si okay no. Mora to ato nakita ni mga bag-o nga misulod. So adto ta mga higala sa ani apo di ay si Brother
ato ni didion makadiot. Ning loading man eh. Okay, ni as Brother Joseph Kimno. Ato ning basahon yung mensahe. Kuan man ni, tumoy ra man ni pabor man gihapon mi sa Dios igsoon kining Bible. Bible God pulong kini sa Dios daw guide igsoon ba para sa tao kung unsaon pagkinabuhi niya aron siya matarong mauni nga gituga sa Dios iyang pulong ikaduhang Timoteo 3:16. Okay, thank you kay no. So ato tahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ang pangutana naghisgot mahitungod sa balaan nga kasulatan. Kay matod pa niya sa iya kunon dugay-dugay na nga pag-observer, pagpaminaw, iyang nasuta nga amurag ang gihimo kuno namong manuluwas ang Biblia. Dili si Kristo. Nga ang Christian kuno, Kristo yung kuno. Ang iya tiling pangunahuna nga ang Christian dili na magbasag Biblia. Ang Christian higala, mga tao na nga nagtuo kang Kristo. Muna gitawag og Christian. Nagtuo ka kang Kristo, o niya, nagsunod po ka kang Ginoong Hesukristo. O niya, unsaon man nato pag kinabuhi aron mahimutang Kristiyano, tinuod nga Christian mga higala. Unsa may atong buhaton ang pagkinabuhi sa tinuod nga Christian mga higala, gilagda, gilatid diha sa balaang kasulatan. Kay ang balaang kasulatan maunay impormasyon nga atong makaplagan nga nagtudlo kanato kung unsao nato pagkahimong tinuod nga Christian. Kay daghan ba yung nag-angkon nga Christian karon? Mahibaw-an nimo og asa ang tinuod nga Christian pinaagi sa balaang kasulatan. Di na to iniglik ang balaang kasulatan. Ang Christian higala nahigugma na sa Biblia. Kami diri Christian mi. Unya ang atong pagtubag sa pangutana atong ginabase diha sa Biblia. Kay ang libro sa tinuod na Christian Bible higala. Kay ang Bible mo ni libro sa mga Kristiyano, kay guide man ni siya aron mahibaw-an nga kita tinuod Christian. Gituman ba nato gisupak kaninato ang Biblia? Kutob ratas pag-angkon nga Christian. Maingon ta nga Kristiyano ta o niya di ta magtuo sa Biblia, wa ta magtuo na di kita tinuod Christian. Putol na ang Christian higala. Ay aton tanawon. Naghisgot ka nga ang gihimo na mong manuluwas mao ang Biblia. Ang manuluwas na mo si Kristo. Si Jesus ang manuluwas, no? Ang Biblia nagtudlo lana kung unsay atong buhaton aron maluwas ta sa manluluwas. Naghatag nato nag-impormasyon ang Biblia kay si Jesus mobalik man nganhin ning kalibutan na aron sa pagkuha sa mga iya. Og ang Biblia nagtudlo nato na og unsay atong buhaton aron ta maluwas mga higala sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Dinhi nako basahon una dinhi sa Santiago 1:20 ug 22 ani nga Biblia, ang pulong sa Dios nga Biblia. Ato basahon na sa bersikulo 20 hangtod sa 21. 21 lang ug 22. Busa biyain ninyo ang tanang mahugaw og daotan nga mga binuhatan. Muna introduction sa 21. Biyaan daw nato ang tanang mahugaw og daotang binuhatan. Kisa magsultiran kitang mga Kristiyano atong biyaan ang mga hugaw nga mga butang og mga daotan nga mga binuhatan. Biyaan nato na nga anas Biblia. Ani unsa pagyud? Atong i-continue. Dawatan ninyo
nga may pagpaubos. Ang pulong sa Dios sa mapainumsalon higala dawaton nato ang pulong sa Ginoo. Sa to pa ang Kristiyano higala ginaingon ni Santiago nga padawaton sa pulong sa Dios. Dawatan ninyo ang pulong sa Dios nga gitisok diha sa inyong mga kasing-kasing nga mao ang makaluwas kaninyo. Makaunsa ang Biblia? Ang pulong sa Ginoo? Makaluwas di ay ni. Aron ang Kristiyano higala maluwas kinahanglan uban sa pagpaubos kinasing-kasing dawato nato ang pulong sa Dios kay mauni makaluwas nato. Ang manuluwas mo si Kristo, buti pasabot ang luwason ni Kristo kadtong tao nga si kinasing-kasing midawat sa pulong sa Dios og musunod niini. Atong tanawon, ang tao nga igo lang namati unya di mutuman. Atong basaw ng 22. Dili kay maminaw lang kamo sa iyang mga pulong, kundili tumana ninyo kini. Kitang mga Kristiyano mo'y gipahinumduman ani. Ipaunsa ang pulong sa Dios, ingon din ato nabasa, matod pang San Pablo. Kay si San Pablo apostol sa mga hintil. Ingon San Pablo, dili kay maminaw lang kamo. Si Santiago, ingon Santiago, dili kay maminaw lang kamo sa iyang mga pulong, kundili tumana ninyo kini. So kita mga Kristiyanos gipanunduban tan siya Santiago, dili kay maminaw lang tas pulong sa Dios. O sa instruction niya, tumana gayud ninyo kini, ipatuman di ay. So ang Kristiyanos nga di na ganahan mamatis pong Ginoo, nagsalikway sa pulong sa Dios, ambot unsa ka na siyang klasihas Kristiyano. Basig mahimo na siyang mini nga Kristo noon. Kay ang tinuod nga Kristiyano mahigugma nga mutuon sa pulong sa Dios kay gusto siyang mahibaw aron mahibaw siyang unsay angay natong buhaton aron maluwas ta pagbalik ni Kristo ning kalibutan. Nagluwason ni Kristo ang tinuod nga Kristiyano. Atong i-continue basa. Gaingon din atong basa pagsunahan. Ingon din nga si bisan sa 22 ako ning balik og basa. Dili kay maminaw lang kamo sa iyang mga pulong kundili tumana kini. Kung maminaw lang kamo og dili mutuman, gilimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. Oy, kung igo ragay tang mutuman higala unya di ta mutuman, igo lang tang maminaw di ta mutuman, ingon ato nabasa, gilimbungan lang ninyo ang inyong kaugalingon. So ang Kristiyano higala nga igo lang mamati di mutuman sa pulong sa Dios, labi nag di mutuon spong sila sa likway na samot nang naglimbong sa iyang kaugalingon. Napa itong basahon ang Ginoo higala hapit na mabalik. Hapit na mabalik si Ginoo. Unsa may instruction dinhi? Kay si Ginoo kita gitawag tag Kristiyano kay nagtuo man ta kang Kristo og nagtuo ta nga mobalik si Ginoo ug ang luwason ni Hesus ang tinuod nga Kristiyano. Pero unsay binuhatan ning matawhana? Gipadayag kapitulo 22 bersikulo 7. Ako basaw na. Miingon si Hesus, ay si Hesus kinumingon ani ang Kristo nga atong gituan nga nahimot ang Kristiyano. Miingon si Hesus, hapit na ako moabot. Bulahan ang mga tao nga nagatuman sa mga gipang-ingon sa Dios nga nasulat ni ining libro ha. Oy, bulahan di ay. Sa pagbalik ni Kristo, mato pa sa nabasa, miingon si Hesus, siya gimisulti. First person yun ang misulti. Dili kay second person, siya mismo namulong. Miingon si Hesus, ingon sa dinhi, hapit na ako mabalik. Bulahan ang mga tao. Ang Kristiyano, tao na. Bisag kinsa na to. Basta tao ta. Bulahan ang mga tao nga nagatuman sa mga gipang-ingon sa Dios nga nasulat nining libro ha. Karon kung wa ka nagtuos Biblia,
unsaon nimo pagkahibaos na suwat ang libro ha? Unsaon na to pagkaluwas pagbalik ni Ginosos? Lisod higala. Wa ta kahibalog unsay buhaton nato kung atong iniglik ang Biblia. So ang tinuod nga Kristiyano nahigugma kinasingkasing og uban sa pagkamapanumsanon sa kasingkasing iyang dawaton ang pulong sa Dios nga atong gibasa ganiha nga arang makaluwas kaniya. Mao na siya inaas Biblia. Importante kay higala ang pulong sa Dios. Gani ang pulong sa Ginoo mao ni hinungdan nga nituo ta kang Kristo. Nga naman mao ni hinungdan nga mituotan yag nahimot ang tunod Kristiyano. Kay ang Biblia kung imong tanawon mao ni nagpanghimatuod mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Ako basa na sa Juan Kapitulo 5 onya sa versikulo 39. Ni ani gyapon nga version sa Biblia ato ning basahon kung unsay pagkasulti dinhi mga higala. Naghini ato mabasa 5 versikulo 39. Mao ni ato mabasa. Og mao kini sa Juan Kapitulo 5. Dira. 5 versikulo 39. Nayon niya itong basa, ginatun-an ninyo pag-ayo ang kasulatan. Kay naghuna-huna kamo nga sa ingon ini nga paagi, maangko ninyo ang kinabuhing walay katapusan. Ang kasulatan gayod ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Nag-ingon si Ginosos, ang kasulatan gayod mauni nagapanghimatuod mahitungod kanako. Mao hinungdan nga nahibaw tag kinsa si Kristo, nahibaw ta og unsay atong buhaton aron maluwas ta sa pagbalik ni Ginosos. Nahibaw tag unsa ang kinabuhi o gibuhat ni Kristo alang kanato. Tungod kay matod pa ni Ginosos sa atong nabasa, ang balaang kasulatan mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. So di na to iniglik kay ang balaang kasulatan nagpanghimatuod ni matod kang Ginosos. Og sa Mateo Kapitulo 22 mga higala versikulo 29, tan-aw nato ang tao nga wa gyud kasabos Biblia, hinungdan nga iniglik ang Biblia. O Kristohanon siya pero nagneglect sa Biblia. Sa 22-29 atong tanawag husto ba? Niingon si Jesus kanila, sayop gayod kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Unang uban mo Kristohanon maingon nga ang inyong gipakadiyos ang Biblia, ang inyong manluwas ang Biblia dili na si Kristo. Nasayop na higala si Ginosos mismo namulong na nasayop kamo kay wa gyud mo makasabot sa kasulatan. Nga ang kasulatan mauni nagpanghimatod kang Kristo, naghatag nig instruksyon nato og unsay angay natong buhaton aron ta maluwas nga higala. So kung naghandom tang maluwas kitang Kristiyano, tun-an natong Biblia higala. O niya, di kay kutob las pagtuon, kundi atong i-aplikar sa kaugalingon aron nga sa pagbalik ni Ginosos kitang tanan makauban kaniya. So wa naman tay panahon ania ang atong theme song sa di pahingpit tapos sa natong tulabanon. Mga higala mag-ampo kita, among mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita